Mga igsoon, gabi sa tanan, miyata sa atong tulumanon, nga atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kung was kamaturan ipasukan. Ang atong simbahan mong haligi patukuranan sa kamaturan. 1 Timoteo 3:14. Si Kristo ang kamaturan, ang iyang pulong mo ang kamaturan. O si Jesus sa makausap sa mingon, San Mateo 22:29. Daghang mga tao nga nangasalaag, nangapakya silang dalan, tungod kay gisalikwa nila ang dalan sa Dios. Gisalikwa nila ang pulong sa Dios. Wa sila masayod sa gahom sa pulong sa Dios o sa gahom sa langit ng Amahan. Maigsoon, nagadapit kami kaninyo ning atong tulumanon, katinawan sa pagtuong katoliko. Una ang atong malinawon o mapagsanong pagdawat sa usa ka hitabo sa atong minahal. Buutan kayong obispo, nga mao si Obispo Emilio Bataclan. Sa panuigon nga 85 anyos, may halin siya ngadto sa kalangitan uban sa magagahom nga nagtawag kaniya. Natao siya ni adtong September 20, 1940 o nihalin niya kalag sa Hunyo 24 niya sa 2026. So ngayang panuigon 85 anyos ang atong minahal o buutan nga Obispo Emilio Bataclan. Nga daghang mga parokya iyang gialagaran o dahi panahon nga siya nakaalagad og usa ka diocese dito sa Mindanao. Nga pag-alagad sa taga Mindanao. Paghuman ibalik siya sa Sugbo o padayon gihapon sa iyang apostolado nga maong pagsangyaw sa maayong balita o siya nakila sa iyang mga sermons. Gila siya sa mga kaparian. Gila sa mga laiko. Siyang maundanon ug matulun-anon kay pagpaambit sa pung sa Dios sa panahon siyang mga wali, panahon siyang sermon. O makalingaw siya, makalipay sa diyang sermon kay kini magad pukaw gyud sa pagkabana sa labing dako taas nga tumong nato nga mao pag-angkon sa kaluwasan. Bo siya gipamugat pag-ayo ang San Juan 3:34. Nga ang Dios mingon, kamo nga akong pinialaan magawali, magamantala sa kaluwasan. So atong mga paghandom sa atong minahal nga higala, Bishop Emilio Bataclan, nga namatay, o nihalin na sa iyang kalag nga to sa kamot sa Diyos. Kaya ang tao di magigit kumplitong namatay. Ang atong lawas mamatay, pero ang atong kalag espiritu, mubalik na nga to sa Diyos. Kaya panuigon, 85 anyos, o taga norte, mga lungsod sa Bantayan, diya dapit ang iyang kagikanan. O diya, eskwela sa Seminaryo Mayor, Seminaryo Minor sa San Carlos, Cebu. Mao nga, malamon ka siya, mapupsanon siyang pagtuon. Human siyang pangalagad sa daghang mga parokya, gipurong-purungan siya sa atong Santo Papa kaniadto nga siya usa ka obispo. Ayaw kalimot, Emilio Obispo Bataclan, nga na nihalina sa kamot sa Diyos. 85 ang iyang panuigon. O natao siya sa September 20, 1940. Ang iyang adlaw sa iyang paghalin mao ang Hunyo 24, 2006. So 2026. Atong mga palipay sa Ginoo, pagdawat sa kabuutan, maligdong malagaron nga obispo, nabantog sa iyang mga wali nga dili lang ingno na ito makakatuntag mga pagtulunan, maaghop ang atong kalag, makasanong sa hagit sa panahon, nga mga pagpuyo sa pulong sa Diyos sa kinabuhi, sa pagkamatarong, pagalagad sa katawhan, o paglikay sa sala. Mao na kanunay ang unod siyang mga wali sa matag panahon sa iyang misa
o sa mga pontifical mass ngayang himuon. Kalipay kayo sa mga tao ang iyang mensahe sa kaluwasan. Motong atong mga paibaw sa paghalin sa atong pinanggang higala na mo si Bishop Emilio Bataclan, niya 85 anyos ang panuigon. Yan naman si Ricardo Rizane ato ning tagdon aron nga mabati nato ang iyang tampo. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok diri sa inyo Creation Servant Community ug sa tanang naminaw ug nagtan-aw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa 1 Timoteo 2:4. Ay dali ang sana? 1 Timoteo 2:4. 1 Timoteo 2:4. Sige. Buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao ug mahibalo sa kamatuoran. Na koy mga pangutana Brad Sok ba ang kuan pangutana pirmero kaning kung buot man jud sa Dios maluwas tanan tao nganong doon naman jud ni impierno ug purgatorio nya ikaduha Brad kinsa man jud nagbuhat aning impierno ug purgatorio Brad ang yawa ba o ang Dios paliw ko nagpatinaw Brad Sok. Salamat kayo sa imong pagkutana Ricardo Rizane. Nagiguto nimo kining unang suwat ni San Pablo kang Timoteo 2:4. Ngamingon ang atong Ginoong Hesus, dili ko buot nga dunay impierno. Ang akong kabubuton mao nga ang tanan maluwas, ang tanan malangit, pinagi sa pag-ila sa kamatuoran. Mao na ang gibatbat sa Ginoo, pinagi sa pag-ila sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran nga gustong ipahimugat sa Ginoo kanato. Niya nang pangingon niya nga dili siya buot nga dunay usa nga impierno. Sanglit ang Ginoo nahibaw kung saan ang impierno. Sa balang kasulatan, gibalik-balik usa ka mainit nga kalayo. Nasa Salmos Kapitulo 40, versikulo 10. Ang dagkong makasasala, mag-uwan nagdagko kayong mga bato nga pulos baga nga nagsiga. O kining baga nga nagsiga, mo igo sa tanang mga kalag nga makasasala, o mutidlom sa sakagahong nga ilabihan ka, ngit-ngit, apan halabihan ka init o ang mong gahong usaray pultahan. Pultahan pagsuod, way pultahan sa pagawas. O ang ilang kasakit sa impierno, walay huno. Di ta makahihap og trillion of years, pagkadugay na ng trillion years, pero way katapusan. How many million of trillion years, dili gid makagawa ang tao nga tuwa sa impierno. Yang Ginoo mingon sumala sa Isaiah 43:7, ningon siya mauni akong tumong tuyo paghimo sa tao, dili lang alang sa kalibutan, kundi alang sa lahat. 1 Corinto 2:9-10, mingon si San Pablo, ang kalipay sa langit. Ang kalipay sa langit walay sama. Tungod kay dito sa langit, dili na ta matiguang, dili ta masakit, dili na ta makasa, ug mopuyo ta sa kakalipay nga way hunong, way katapusan nga kalipay uban sa Dios. Tiyo mo nang niduta. Mo na Ginoo dili gusto may impierno ta. Matud pa sa mga magtutudlo sa atong tinuhuan, one mortal sin is enough that our soul shall be cast to hell. Ang maong pinulungan ng iyong bisag usara ka sang mortal na itong mahimo, dili daghanon, makatambog na sa itong kalag sa impierno. Unsa ng salang mortal? Una, naibaw ta nga kana sala, kanang buhata, kanang huna-huna asala, naibaw ta. Atong yung gituyuan pagbuhat. Unya, kung wag kita makahinulsol, bisag yun sa pagtawag sa Ginoo, lingi na kanako, tawag na akong ngalan kay maluwas ka, yamiran na nato. Daw mikatawa lang atong kalag, suluha lang na yun, way kalibutan ng tao. Nga siyang pagbugal-bugal sa Ginoo, matambog siya, yan ang walay katapusan nga kasakit. O mo na nga, ipangutana ni Ricardo Rizane, kining 1 Timoteo 2:4, kay importante kining kamatuuran. Ingon si Jesus nga, dili ko buot nga dunay usa ka impierno, kundi ang tanan makadangat sa kaluwasan, pinaagi sa paghinulsol sa mga sala. O gisumpaya na ni San Pablo sa uban nga bahin, unsay matang o kahulugan sa paghinulsol. Ang kahulugan sa paghinulsol, practically, maong paghunong, pagpakasa, paglikay sa okasyon sa
paglikay nga dili ta mahulog sa mga lingla ug lansi sa yawa. Kung makahimo na ta paglikay, ang sunod natong buhaton pagtuman sa sugo sa Dios. Kay kadtong magatuman sa sugo sa Dios, bukutan sa Ginoo. Kanang bukutan lamlawom na binasiya mura ba kanang gitugnaw nga bata, bukutag habol pero aron dili tugnawon sa ambot sabot ana nga ang iyang dughan ug kamot mugakus kanato kung mubalik ta kaniya. Og mulikay na ta sa pesag unsa pang matangas kalipay ang imong matagamtam sa yuta, dili kayo di kaparehas sa kalipay sa langit. Kay kalipay nga tan-on labi nag sala nga yawanon, o tanang sala yawanon magyud, ang mga buhat nga masalanon, peligro na. Og moabot ang panahon gimatuman ra bang isulti na sirak nga kadtong magpatuyag sa sala, daling masakit. Og daling masakit, tuyo na ni Satanas. Aron ang tao mamatay nga di kahinulsol. Dili gustong ginawa na. Dili gustong Ginoo niya na kay ingon siya, dali kamo makasasala, usahon ta pagkusay. Kay bisan unsa kadaghan sa inyo mga sala, kung inyo nang hinulsulan, mibalik kamo kanako. Ang inyong kalag sa makaitom sa alkitran, akong paputiyon sa Snow White. Kana bang tagak sa mga dagkong nasod sa Europa, kanang mag-uwan og yelo, mo ni ang kaputi sa atong kalag. Gikan sa kaitom sa mag-alkitran. Ayaw paglagan. Kung makadungog ka karon, tubaga ang Ginoo. Ginoo nahigugma ko kanimo. Ginoo nahigugma ko kanimo ug dili ko buot mahimulag kanimo Ginoo. Busa pasaylo ako sa tanan ko mga sala, Ginoo, kay nahigugma ko kanimo. Mulanog sa dunggan sa Ginoo ang tuman nga kasilaw sa imong kalag nga ngit-ngit na himo ng kahayag. Kay ikaw naana sa kamot sa kaluwasan. Mora nga kanang gipangutanan ni Ricardo Rizane, importante na nga kamo mahibalos kamatuoran aron mamaluwas. Unsang kamatuoran nga mosugot ag salili kining kalag nga niya nato espiritu. Pero mabuto na panahon nga tawgon tas Ginoo, dili ba day kita tagiya na sa Wisdom chapter 15 verse 8. Libro sa Kaalam kapitulo 15 bersikulo 8, oy tao, bukha ang imong kalag ug mata, kanang imong kalag dili na imo espiritu na. Mabot ang panahon di kakaibaw, bawion na sa Ginoo. Kung magkapulingit ng kalag sa grabing mga sala, ang musakmit niya na kadili papugngan sa Ginoo dito sa laing kinabuhi, ang yawa na mo musakmit. Pero dinis kalibutan, bisag unsa kadako sa mga kamot ni Satanas nga mugapos kanato, malugti nagkalit. Malugti nagkalit sa ito pa makatangtang ta sa gapos nga nagapos ka na to, pinagi sa paglikay sa sala, pinagi sa pagampo kanunay. Nanas Biblia na San Mateo 26:41, mingon ni Ginoo kanunay malangkang makasala o kanunay kang mapildi siyawa, karon makadaog ka na, karon makadaog ka na, hatakat kagahom nga makadaog ka na. Mateo 26:41. Unsay pinong sa Ginoo, pagampo kanunay aron dili ka makasala ug malupig sa panulay. Pagampo kanunay sangpita kanunay matahom nga tingog sa Dios ug ngalan sa Dios nga magawaswas sa atong tanang mga sala nga nagitom sa atong sala, malugti makadina nga gigot ni Satanas sa atong kalag, malugti ug adto na ta sa bukton sa Ginoo nga buan ta niya sa matamis nga grasya sa kalinaw, kalipay ug kalit kamatayon. Ablihan si Ginoo ang langit para kanato. Mo na atong tubag sa pangutana ni Ricardo Rizane at ulit yung gitaas-taas kay murag juter ning nangutana. Oh, niyaman si Mado Aquino. Mado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapiminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kaninawon sa pagtuong katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok, may tungod sa pagka matarong og maayong maghuhukom ang Ginoong Dios Badsok ba? Kining inikamatay sa tao Badsok ba? Ang katong mga dagkong sala tuwa sa impierno, itambong niya sa impierno. Unya ang katong mga gagmay sala aris aris purgatorio. Unya ang katong mga matarong aris langit. Unya Badsok, ang katong mga mga bata nga Badsok ba nga mga matay ba nga wapay bunyag ba kanang mga gagmay bata ba kanang mga masuso.
Unya badsok ini kamatay la badsok. Kadisad sila ikuan sa purgatorio, impierno kay wa pa man sila makasa nga kuan kay wala pa man sila kuan. Wala pa man sila kalibutan o buot. So, ang imong pangutana, simple kayo, klaro kayo, nga doon ay bata nga mamatay, nga way bunyag. Asa man pa doong iyang kalag. Wa pa man na siya salang mortal. Kanang salang mortal, mao nga lang natog tinuyo sa unahuna, pulong ug buhat. Nga buhat nagayatak sa gahom ug kaayo sa Dios. Gituyuan nato, gibuhat nato. Nya grabe kadaot. Morang salang mortal. What is an example? Palitan mo patay tagtao. Kanang tahuana, wow kabuk anak, iyang asawa pasakiton, nang ginabuhi taon siya. Pero nasipyat na siya sa tawag nimo o amigo, kadi mo amigo, perting sukua. Gipusil ang mga tao na patay. O niya, muna, salang mortal. Kay kadako, damage life. Na sa wisdom, Book of Wisdom 14:16. Kung ang tao mamatay, ang iyang kalag muadto sa kaitasan. O niya, ang taong nagkapatay, dili makauli o dili makakuha pagbalik sa espiritu nga gidawat na. So mauna nga, ang atong kalag kung mamatay, espiritu man na, dili na mamatay. O niya, kung ang naghimo pagpatay, wa gyud magkahinulsol, matambog na sa impierno kay mortal sin man na. Mortal sin. Sala nga ikamatay sa kalag. Dili sabton mamatay ang kalag. Kaya di man na mamatay. Kanang naa sa Ezekias 12:20 nga ang kalag sa makasasala mamatay, lain nagmining nga na nag-spiritual death. Kamatayon nga kalag nun. Muna baliko na to nga ang atong kinabuhi ning kalibutana. Balikon ginato. Balikon ni nato ang tinguha sa Dios. 1 Timoteo 2:4. Nagtinguha ako nga walay usa nga may impierno, tanan maluwas ug malagit. Gitanyag kanunay sa Ginoo ang iyang kaluoy ug gugma. Daghang kay mga teksto sa Biblia nga niyo siya bisan pag-unsa ka pula sa imong kalag. Bisag unsa pagkadaghan sa imong sala. Kung muduol ka kanako mga ikagpasaylo, pasayloon ta ka. Pero hinumdumi ang pagkinulsol nga makalipay nako, nga muhunong ka pagpakasa, maglikay ka sa pagpakasa, mao nang repentance, mao nang pagkinulsol nga madawat sa Ginoo. Kaya noon na may tao nga magbalik-balik pagpakasa kay pagkasagi ka sa Lunes nga to sa Biyernes, pagkasabadom kumisal, kalawat pagkadomingo, dili malipay ang ginawa na. Insulto na sa Espiritu Santo nga gimo na itong hunawan lang sa itong buhat nga dautan ang sakramento divino, nga mong sakramento sa pagkumpisal nga pagpasaylo sa pare tungod sa gahom sa Diyos gina kaniya, mapasaylo atong sala. Pero doon ay ihunghong ang pare. Nga mo sa nang gihunghong ni Jesus nga to ni Maria Magdalena, nga babayeng makasasala. Gipasaylo ng imong sala, Magdalena. Wala na kay sa puting lipayan ni Maria Magdalena. Dili ma-describe, dili ma-describe ang kalipay niya. Pero sadang mulakaw na siya niyong Ginoo, wala na kay sala, Magdalena. Limpyo ka na. Pero na gihunghong Ginoo, sin no more. Sin no more. Unsa man ang sin no more? Ayaw na pagpakasa, likay na sa natuman gina ni Maria Magdalena, nasanta gyud kini babayhana. Sa balik ko na to nga ang usa ka salang mortal igo na nga makatugpa nato sa impierno nga makalilisan. Ug ayaw kalimti ang Ginoo dili buot. Dili ko buot nga dunay usa ka kalag ka impierno. Ug dili na usa ka sakong simento, sakong puthaw nga imong pasaanon. Duol lang kanako, sangpita akong ngalan. O diya, hinulsuli imong sala. O isaad kanako nga, tawag ko na ko kanimo panahon na okasyon sa sala. Kay ako makigubat sa imong kaaway. Ako mupildi siyawa. O glabos na naan nimo ang taming na akong gihatag kanimo. Ampo kanunay. Sa panahon nga, imti, watay, buhat, samtang naglakaw ta, ampo kanunay. Padung sa katulugon, ampo kanunay. Pag mata nato, mag-ampo kanunay. Sa dili patam trabaho, ampo kanunay. Why mo dool nga pa? Balik mas Ricardo Rizal. Ni, aton paminaw.
Salamat pag-usab, Brad Sok. May gabi sa New Creation o sa tanang gyapong naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa 2 Pedro 3, 13. 13. Apa nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga ang bagong langit o bagong yuta diin maghari ang iyang katarong. Nga sa padayag 21:2 nakita ko ang mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunon nga babae na andam pagsugat sa iyang pamanhonon. Akong pangutana, Brad, ba nagpaabot pa man kahit sa bagong langit o bagong yuta nya diri sa pinadayag na naman ang bagong langit o bagong yuta, di ba kanay maodig do ang mong Jerusalem, Brad, ang ipasabot na bagong langit o bagong yuta? Paliw ko patinaw, Brad Sok. Nasa Jeremias, dili na dos. Jeremias yun, 32, 37. Mingon na Ginoo, ako ang Diyos nga makagagahom. Ako makapahimo sa tanan nga dili mahimo sa tao. Muna may tungod sa saad sa Ginoo nga mubalik siya na sa balang kasulatan, second coming of Christ na San Juan 5:22. Nga ningon si Jesus, mabot ang panahon nga mutingog akong tingog, akong voice shall reach throughout the world. Madungog nila nga akong tingog. Ug kadungog nila sa akong tingog, mabanhaw nga minatay. Ang mga minatay nga mabanhaw nga buutan, suluuban ako sa lawas. Lawas nagkalag, muadto sa bagong langit. Ug kadtong makasasala nga wa gyud maginulsol, suluban siyawa. Ug mangilngig kayong ingno nato jacket nga pulos tunok nga mainit, baho ug hugaw nga mutaop ang maong mga talinis tidlom sa atong lawas. Hilabi ang inita. Mara kuyaw kayo dig pasakop tani sa tanas. Ya, mo to, ang pangutana ni Ricardo Orsini, unsa man ang bagong langit? Kanang bagong langit, doon na day daang langit. Actually, ang gisingutas Ginoo, kining yuta nga inyong gipuy-an, dili ni mahanaw. Ang mga tao ra nga magbaruspanos pagpuyo sa kalibutan, mo'y mahanaw ang ilang lawas padung sa abog, pero ang ilang kalag balik ngadto sa hukmanan sa Dios. O na nga, sa Isaiah 65:20, matahom nga way sama ang langit. Wa na itiguang dito, wa na say bata nga masuso. Hingpit nga kinabuhi, hingpit nga edad nga walay katapusan, ug hingpit nga kalipay. Nya kanang dapit nga gitganas Ginoo, mao ra gyapon ang ginganlan nato the world nga pag-uhon sa Ginoo. Ug mao ni bag-ong langit ug bag-ong yuta nga puy-an nato. Pero karon mamatay ta natong kalag espiritu man kon malangit ta adto kita sa gingarian puy-anan sa Dios. Pero ang makasasala ang iyang kalag tambog gina sa kalayo sa impierno. Likayan ta gina. Dili na tiaw ang gisultis Ginoo, dili na komedya. Muna gipakasya niya dugo nga dakhan siyang lawas. Pagpahibaw sa tao, you will go to hell. Only my blood can cleanse you. Your repentance will cooperate with me to go that you go to heaven. Kuyog na atong kinabuhi nga kuyugan ti gisnong mamatay kung magkanulsul ta. Niya si Brad Mario. Uy. Salamat, Brad Mario. Aming Brad Sok, may gabi sa tanan itong mga listeners. Nalang ko'y pangutan na Brad Sok, no? Kanibitong tang tayong liyon ba? Ngutana lagi sila nga kita ka-practice man ta. Being a Catholic bitaw ka-practice ta o kanang pangadji o kanang rosary. So mangutana sila naabag yun ni sa Bible, maka kuan ba ni nga naabag yun ni rosary sa Bible nga pangadji kay ang gi kuan ni Jesus katurmang our Father bitaw mo to iyang gi tudlo sa iyang mga apostoles. Pwede niyo ma-explain Brad Sok? Okay. Kanang pong rosaryo, Brother Mario, kinatsila man na, gikana sa po rosa. Kana rosa bulak man na, di ba? Mo hilabing manindot kayong tanahon ang bulak nga rosa. Nga matod pa sa Isaiah 35:1,
dako ang kamad-an sa yuta, ang katauhan nahimong samas kamad-an sa yuta, og dunay bulak nga bibuklan, ingon nga usa ka bulak nga matahom nga maong rusa. So, mo ni ang gipahibaw sa Iglesia Katolika nga kung dunay usa ka binuhat nga labing nakapahimuot sa Ginoo, kana sa ingala nato the book of ang libro sa Lamentaciones pagtukaw, doon ay libro sa kalipay nga gingon nga ang kalibutan natabangan so sa ka binuhat nga usa ka babae nga nahimong rusa at ubangas Ginoo, si Santa Maria man mo na nga diha magsugod ang puong rosaryo. Pero nabas Biblia ning pagrosaryo? Yes. Ang kanang atong ginganlan og misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryo nga mahimayaon. So kining tanan nga mga maynungdanon nga mga misteryo sa Santos nga Rosaryo naa gina kanang misteryo sa kahimamayaon nga ikaw pat mo ang pasaka kang Maria nga to sa langit. Ya kato pagpurong-purong kaniya sa langit. May sa Biblia now naa sa Salmos 32. Nga ngayon nga dunay usa ka bulak, usa ka babae nga kini siya purong-purungan sa Ginoo o siya ipasaka sa langit. Nana sa Salmos 32. Muna sa Maria di ay paghuman namatay siya, gibanhaw man, gipasaka ang iyang lawas ug kalag dito sa langit. Muna nga kingon lang wala sa Biblia, naa di ay, muna nga ito lang ipipibaw nga basically, fundamentally, kana mga misteryo sa Rosaryo, naa sa Biblia. So, gato nang balik-balikon, naa sa dito sa gabi o hapon hangtod gabi nga nagampo si Jesus sa tanaman sa Getsemane, nagantihay ng iyang mga apostoles kay nahadlok ka musong na mudakop ni Kristo, gibalik-balik ni Kristo ang iyang pagampo sa maulag yapon nga pulong. Gibalik-balik ni Kristo ang iyang pagampo sa maulag yapon nga pulong. Kay mo ni katarungan sa laing reliyon nga magbalik-balik ka ni kagampo, ngilad na. Nas Kristo ngilad ito. Kay matud pa siyang pagampo dito sa tanaman sa Getsemane, nagbalik-balik ang iyang mga pulong. Maurag yapon nga pulong. Kanya, niyaban si Brad, Mado Aquindon, balik man. Salamat Badsog sa ikaduhang higayon Badsog sa akong pangutana Badsog. Badsog aki ko sa kuan Badsog sa balaang kasulatan Badsog diri sa daan tugon sa Genesis 3 kuan kining kanilang kuan kapitulo 14 Badsog. Ako masaw kay taas na kay ni kay gi-apel kay ang Dios ba Badsog ba mura magnangasaba Badsog sa bitin ni Adan ug ni Iba kanila akong basahon kaning bitin niyang giingnan ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin tungod niini silutan ka ikaw lamang sa tanang mananap ang may agom niining tungluha sukad karon magkamang kanas pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi hinuon kung magkaaway ikaw ug ang babae ug mahimong kaaway sa imong kaliwat ug ang iyang kaliwat dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Badsok ang kaning pagkakuana Badsok mura magnangasaba ang Dios Badsok no lakip na sa atong unang ginikanan. Kung na mga asaba, kay kasigaran ko ng pangasaba, that is really breaking the strength of our passion. Kaya pa mga asaba ta, nabuak, marahig babildo ba, nabuak ng atong pailob. Dili mo, ang atong ginukanunan ng mapailobon. Musa ka ito iyang gisulti, dili ito kasaba, pagpahibaw sa kamaturan. Nga ang atong unang ginikanan, si Adanog si iba, na pildi siyawa. Musa, ang itumong sa Ginoo, Satanas, ibutang kong away taliwala kanimo og sa babae. Og sa imong kaliwat, tuno sa kay kaliwat, og sa kaliwat sa babae. Og sa kaliwat sa babae dahil gahom,
nga mudugmok kanimo. Ikaw magapahipli siyang kiting mo paakas kiting sa babae, pero kanang babae na mudugmok si imong ulo. Now, ang kahulugan niya na dili si iba kay perdida naman si iba. Dili sa ng Santa Iglesia kay ang Santa Iglesia ang tanan natong nasakop diya pulos man makasasala. Pero kining gihatag sa Ginoo nga gahom sa babae ngadto ni Santa Maria. Kaya namaguna sa libro sa inganlan nato the book of inagingon nga only the pure can overcome and defeat darkness and sin. Nga kadto kanong buutan og matarong more makapildes panuway na nasa 17. Now mo na nga kining may tungod sa gisultis Ginoo maong paglaom. Imagine nga doon ay babae nga paakon si bitin ang iyang kiting pinumudugmok siya ang ulo pero magpadayon ang away. Sa mga awaya may kaliwat ang yawa, may kaliwat sad ang babae. Ang kaliwat sa babae mao kitang katawhan nga representing Mary as our mother, and she is representing the church, ang simbahan nga parehag babae. She man, when we refer to the church, ang feminine man ang iyang pronoun, kuha niya, dili matamagog he sa church, she sa ito babae. Muna si Maria representing the church. Muna itong tubag niya si Brad Maria Oy, balik atong paminahon. Kaduhan akong punta na Brad Sokno, kan bitong fig tree ba? Atong nasuko si Jesus bitaw nga nung wa kahatag og bunga, pero klaro man gitong ingon nga dili pa panahon niya nga mo bunga. Nya gikasab-an ni Jesus antod no namatay. So mura mag-iya man tong natunglo or unsa. So sakto ba ka itong pagkakuan nga ang giklaro man gyud nga dili pa niya panahon nga mo hatag og bunga. Unya tos kasuko ni Jesus namatay ni noon ang tanom atong fig tree. Fig tree, ang kuha sana ka tanom nga mamunga pero seasonal. Para pag kay mito, kanang kay mito din na mumunga og kada buwan. Nagibuwan ana nga mamunga na siya mahinugsad kanang kay mito. Muna seasonal. Muna hibuong nga apostoles nga gitunglo man ni Jesus kining kahoy gira. Nangita kog bunga nimo, wa may bunga, malaya ka. Nalaya gyud. Sa mga apostoles naglinguling ano mangita man Ginoo bunga ka di marunting bunga sa igera na fig tree. So, ang mensahe sa Ginoo ngadto sa tao nga dili matatanom nga magpaabot og time nga mo salingsing ng putot niya mahimo ng bunga. No. All the times. Ngayon na Ginoo nga ang tanan nga nagsunod kaniya magtukaw og kanunay nga magsangyaw. Salmos 96:2 kada adlaw inyong isangyaw ang maayong balita nga akong gihatag kaninyo. Kay kining maayong balita basta mo tuhop sa tawo siyang kasing-kasing maluwas gyud ang tawana. Gawas lang dili gyud na mudawat ng tawana. Kay gikuptan na siyawa. Mura ka kada adlaw. Salmos 92:1 nga ang maayong balita iwalay gyud kada adlaw. Mura nga simbahang Katoliko panteta bisa man kada adlaw. Pero ang atong obligatory day for worship normally ang Domingo. Pero kayo mo sa pagsimba kada adlaw, kay kada adlaw magbisa man ang simbahan. Nasa Malakias 1:11 adunay usa ka halad nga putli nga pagahimon kada adlaw gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsaop. Dunay putli nga halad, kanang putli nga halad mo man ang misa. Kaya gihalad yang lawas man ni Kristo kada adlaw. Mo nang atong mga pare kada adlaw gyud magbisa. Aron nga makakaunta kada adlaw sa tinapay sa kinabuhi. Sa San Juan 6:48 ingos Kristo, ako ang tinapay sa kinabuhi nga nanaog gikan sa langit. Ug kadtong makakauning tinapay nga ako gihatag, dunay kinabuhing walay katapusan. Luwason ko siya, banhawon ko siya sa katapusan ng adlaw. Referring sa communion, Eucharist. Mo na ipasabot sa Ginoo. So, ang pagkutanan ni mo, Brad Mario, ang may tungod sa kining season time, may tungod ni
Hesus nga nung nanungluman sa di ko tutunglo pagbuot ganyan nga ang igera giduol siya kay mga mangita siya bunga. Ang mga apostoles paibaw di ka mga bunga na Ginoo kay seasoning na di paron season yung bunga. Ang bot sa buti Kristo kita kay di ay ang atong buluhaton. So by gisugos Ginoo propagate and pronounce the word of God, the word of salvation, may balita. Mura nga ato simbahan katuman na kay kadadlaw gyud nagimisa niya. Ang mga pare lang pinumduman sa obispo atong obispo buutan mapopsanon kayo. Ug kanon nagyusan nga paybaw ang simbahan, ang Iglesia Katolika nagkinahanglan og mga pare nga buutan. Labi nagdomingo kay kanang Domingo mo muna tig pagtagpaw nato sa kagutom sa atong kalag. Di na madagpaan og sa sudan. Kagutom man sa kalag. Nya makabusog sa atong kalag mo nang pulong sa Dios. Mo na ang pare magbisa gani, di siya magunahon ng sugilano niya. No. Kay ang mayang balita gigutom ang mga tao. Ya susturyahan na to kaagay na to sa diinta dito bata sa Roma, dito bata sa lain-laing lugar. No. Focus on the Word of God. San Juan 3:24. Ningon na Ginoo, kamo akong mga pinilan. Ayaw kalimti akong mga pinilan. Gisugo ko kamo pagsangyaw sa akong mga pulong. Wala, kasi man ang mga pinilan sa Ginoo, Santo Papa, mga obispo, mga pare. So mag-sermon gani, kinahanglan may numdum Ginoo nga pare, gigutom ning matawana, istoryahan ko lang, diin ko niya to, sa senarista pa ko, diin ko niya to, sa ay, dili na mo ipaabot sa Ginoo. Kuyaw na. Anong kuyaw man? Basaha. Buhat 12. 12 sa 16. Kadto de si Herodes, dili lang kay hari, pare sa to siya. Doon ay panahon magsulob lang siyang pinari, napagilingkuranan sa iyang pagkapare. Nakaroon pagsulti niya. Hari man siya. Wa naman siya magsulting pinari. Wa man siya magsulting pulong sa Diyos. Ang mga taong naminaw, singgit, pulong sa Diyos, pulong sa Diyos, pulong sa Diyos. Wa magil po to si Herodes. Sige mo lang istorya mga kaagay niya siya, napildi niya sa gubat. Pila ka ba kaya ipamatay mga Kristiyanos? Ang mga tao, pulong sa Diyos, pulong sa Diyos. Wagil po to, gisagpa sa anghel. Si Herodes napukan yun. Dadakdak ang lawa sa inuta sa ilang batom na ang mga kuhan nga ilang yuta. Sus nabuak ang lawas. Niguwa ang uod. Namatay diya. Tiyaw man masuko rin Ginoo. Pare ka niya, magsulti kag istoryang dili pinari. Ayaw lang, doon ay mga istorya nga lain ipuspon lang nga nalanas mga istorya sa gawas. Pero on the day of the Lord, God desires that His word shall be spoken, that His word shall be propagated, because that is a good news of salvation. He who listens to my word and receive that will have everlasting life. Nana sa Biblia. O naga, pinumdon na nato nga, kung sila nagpare, kinaglan ilang tumano ng labing dakong katugdanan. Pulong sa Diyos. Ya, mag-istorya tadihag mga politika baron niya. Sahay ng politika, lisod na kayo istoryahon kayo malibog na ta. Ang mayang balita mo ibasaha. Manindot paminahon. Makahupay kasing-kasing. O makaluwas. Pero di kita magwalig mayang balita sa kaluwasan, pasaag ang mga tao. Pareha itong sa katao nga, puutan gito siya, dako siya trabaho, gipapagay trabaho, naibuong sa siya ng mga bata na disgrasya. Ang ilang isakyan sa mga bata, na lintuwad, patayin duha ka bata. Niya gipaybaw pa siya, ang imong asawa wa na diha, nangitaglain. Nakaingon siya, what kind of reason that I shall still live on this planet? Tuwan ako'y kalipay, kung kalipay katong mga bata, kung kalipay nga doon ako'y isawa nga nag-gaam sa kong bata. Nagibiyaan pa ko, asar man yung kinabuhi imo man yung iuli ko ni. Una-una siya gikog, pero ko siya, itayin pa. At to sa ko simbahan, kay kanang simbahan, alam po anan gina, kanang simbahan, makadungong kitag pulong sa Diyos. Di, suot sa simbahan. Kung sa matumpari ang gisgutan, 9 planets man, ang tanan nga planeta, gisay siya niya, gibat-bat niya pa kayo. Siya, Word of God, Word of God, Word of God. Huwag siya nabati ang Word of God, kaya ang i-explain sa pare, scientifical man, mga planeta man.
Muting piyong niya iyang mata, gipiyong niya ang mata. Hasta yung dunggan gusto niyang talupan kay sakitan siya. Utang pagguwa niya, nagpiyong iyang mata, mo'y pag-agig di karga, ligsan siya patay. Kinsa may kapasanginlan nato? Pasanginlan ba natong Ginoo? Ang mga instrumentos Ginoo, makatabang so sa katao nga magunahon na pagpikog. There is the word of hope and there is the grace of hope in the church. Wala, namatay tao itong tao. Wala, hinumduman na ito nga, angay gina itong basahon, mga pagtulunan sa Ginoo, nga makadasig na ito, makahagatag na ito, giya sa kaluwasan. O, Brad Mario, ato sa ring tiwasyon si Brad Ricardo Rizan eh. Dirigyan ko sa Biblia, Brad, sa 1 Juan 5:19. Nasayod kita nga iya kita o ang tibuok kalibutan na upod sa yawa. Natoy pangutana, mga pangutana, Brad Sukban, iya makata sa Dios nga wa ba ni nalupig ning Dios sa yawa kay giulipon man niya ang tibuok kalibutan sukad bitaw itong niyagi sa una na pandemic, Brad Sok, itong COVID-19 nga tanan jud na sirado jud nya ningon jud na yawa jud ko ni nagkontrol atong panahon na nya. Wa ba dyan nilupig ang Diyos sa yawa niya? Kato siya adanog si iba, digto man dyan ituman sa yawa. Brad, ingon na ang Diyos na ayaw kaon niya, ni kaon po sila, kay ingon man ang yawa na kaon mo, kay di ka mo mamatay. Wa ba ni nalupig ning Diyos sa yawa, Brad? Paliw ko nagpatinaw, Brad Sok. Nana sa 1 Juan 2:9. Unang suwat San Juan, Kapitulo 2, versikulo 9. Ang kalibutan, ang katauhan, naulipon si yawa. Kaya naman, kay ang tanan nakasa, na nasa Roma 3:23, ang tanan nakasala og nawad-ag himaya sa Dios. Pero San Pablo, diya sa iyang suwat sa Taga-Roma 8:30, doon ay eksepsyon nga mao si Maria, nga gipili nagdaan. Og sa pagpili nga daan, gitawag na siyang daan. Og siyang gitawag na daan, gibalaan na siyang daan. Og siya nga gibalaan ng daan, gihimaya ng daan. Sa itong pamuna, ang mahal nga birin, gipuno kayo sa grasya, nga dili siya mapiksan sa lapok sa sala. Pero kitang tanang tao, matod pas Biblia, 1 Juan 2:19, ang tanang tao naulipon si yawa. Wala, gusto pa Ginoong maulipon ng yawa? No. No. Muna pang iyong samahan, go to the world, my son, and you offer your body and blood to save the people of God. Yes, Father, I'll go. Muna na sa Biblia, si Jesus gipada sa man, dili aron pagsilot sa tao, kundi pagluwa sa tao. Busa, masayag mo ni gisultin sa nawan, 1 Juan 2:18, og si Jesus piyanhe, aron pag-iaway si yawa. Aron pagbuntog sa mga linglaw, lansi sa yawa, nga tao kanunay nalansisan niya, naulipon. Busa ang Ginoo nakig-away. Og nasa Pinadayag 17:14. Sa Pinadayag 17:14, nagingon ng Ginoo, tan-aw wara, gigupat nila nga akong anak nga si Jesus, gigupat sa mga kauban ni Satanas. Og ang mga kauban ni Satanas nagadto sa mga hari, og ang mga hari ni kuyog sa makaaway sa Dios. Apan, ay gisulti Ginoo, mapildi silang tanan. Mapukan og mapildi silang tanan sa akong anak, kay nga akong anak, kordero sa Dios. Ang gahom niya walay katapusan. Mapildi rin ning mga yawa sa panahon nga musang pitas Ginoo kay mumingingo sa man, kadaog siya. So, mura ka dito, malisa nga, mauning kahimtang sa kalibutan, mo, ang ato sa Ginoo, kanunay yung nagpahinumdum, salig lang. Salig sa akong pulong. Salig sa akong gahom. Salig sa akong gugma. O katawhan ko. O kamong naigugma kanako, ako sang higugmaon. Ang naigugma kanako, magtuman sa akong sugo, o timan-i panumpa ko ni. Ingos kino ha? O timan-i panumpa ko ni. Kadtong tanan nga naigugma kanako, akong pagalwason. Pero gipabaw tas Ginoo, nga who is that man that really loves God? Kinsa man ang tawahan nga mailhan na to, nga tinuod nga nahigugma sa Ginoo, naas Biblia. San Juan 14:15, ang nahigugma kanako, nagtuman sa akong sugo. Ang nagdumot kanako, ang nasilag kanako, dili mo tuman sa akong sugo, mutuman sa sugo ni Satanas. Pero katong nahigugma kanako, magtuman sa akong sugo,
Salmos 91:14, ang tanan nga nahigugma kanako, akong pagaluwason. Pagkanindo. Pagkamayo sa Ginoo. Pero dili sa nato siya ulu-uluhan kay may mga Ginoo bright ko kay na Ginoo kinahanglan giklaro gyud. He who loves me obeys the commandments. Ang tinuod nga nahigugma kanako nagtuman sa sugo. Pero kadtong wa magtuman sa kong sugo, na silang baba ang nahigugma kanako, bakako na. O ang mga bakakon sakop sa yawa. Okay. Doon na pa'y... salamat kayo sa atong mga kaubanan nga niduyog sa atong tulumanon o atong padayunon sa pagpahinumdom sa atong mga paghimaya o pagampo sa pasalamat sa Ginoo kay nga atong talamdon kay obispo nga Subuanon gyud nakalagad dito sa Mindanao mga diocese ang iyangan mo si atong pinagga kayong higala si ang iyangan mo Emilio Obispo Bataklan. Kanya ang adlaw sa edad siyang kamatayon karong 85 na edad. Og niya bago lang nga nihalin na siya siyang kinabuhi. Natawo siya September 20, 1940. So 85 years old. Malipayon kayo ang iyang mga panagway kaya natuman niya iyang katungdanan. Pagsangyaw, pagtudlo sa pulong sa Dios alang sa kaluwasan. Ug iya siyang gipuy-an kinabuhi nga ngalan nato kinabus nga kinabuhi. Aron pagpaybaw nga ang iyang gisunod sa Kristo dili ang kalibutan. Ihaptan das panahon nga igsoon salamat sa New Creation Servant Community niya atong pasalamat nining musunod kay ang ato gid ang presiding head servant nga mo Sister Brilia Albao. Niya atong usas mga elders og nagpaambit sa Dudong Lemchua. Pero ang atong presiding head servant Sister Brilia Albao, formation head servant Sister Jeneline Lawas, ministry head servant Sister Maricor Maligon, prophetic servants Brad Romy Yenes, yang kapikas Sister Jezebel Alinio Yenes. Ako ning mga magumangkon mga Alinio sa Talisay, Cebu. Onya, kingly servants Brad Ray Albao, priestly and liturgy servant Brad John Noel Lalik, o community secretary Sister Jasmine Lodonia Acheles, admin and custodian o yung mga assistants Sir Gina Belicario, Sister Norma Alicos, Sister Edna Pino, worship servant Panguluhan ni Brad Joshua Asingwa, music tri servants si Brad John J. Baino o si Brad John Nolin Lanik. Sa healing and counseling servants, si Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory, yes, ang atong intercessory servant sa prayer, panguluhan ni Sister Merna Sinisa o Sister Josephine Lee. Sa teaching ministry, Sister Chris Kanyida, Senita Diay. Kaya, sa Bible Catechesis, Brad Alex Basig, kugihan kayo siyang pagpambit, pag-organize mga batanon sa pagtuon kanunay sa may balita o pagtulunan sa kalawasan sa Biblia. Bible Catechesis, Brad Alex Basig. Temporality STEM servant, Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, Sister Cypress Velasco. Ang Wisad Men's Ministry, niyago din niyo, banato karong gabi na, Brad Mario Oy. Transform Ministry, Sister Nida Oy, and Technical Ministry, Sister Jacel Ludonia, Brad Joseph Bargayo, o si Brad Joshua Asingwa. O niya, Food Ministry, Couple Cluster Servant, Brad Mario Uy, o Sister Nida Uy. Single Adult Women Men's Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Women or Men Cluster, Sister, Brother Rodale Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, Brad John Nolin Lanik. Youth Women Servant,
Sister Almera Belicario. Sa Youth Adult Men, ang nanguo sa Young Adult Men, Joseph Bargayo. Sa Young Adult Women, nangulo kanila, Sister Almera Belicario. General Services Servant, Brad Richan J. Biodor. Kaya atong pasalamat sa atong manager sa DYRF, nga maligtong kayo nga mo si DYRF Manager, Robin Bertuccio. Kaya ang kaabag, Brad Alvin Sanchez. Kaya, yes, ato sa mga pasalamat sa mga nagtabang kanatos, mga pagampo alas tulumanon, Brad Adam Ampir, Crispin Tangpas, Emily Albano, Julius Lawas, Sulping Algere, Jeffrey Giliosa, o si Sister P. Anlito Barino. Nga malagaron kayo sa all laymen's organizations. Sila si Sister P. nanguo o naagak pagayo sa pag-alagad sa puluhato sa simbahan o sa kaluwasan. Muna atong mga pasalamat o doon na sa'y pasalamat sa mga taga-Talisay nga ngay sa natong hatagan o pagtagad. Mga pasalamat ang hospital sa Talisay, way bayad ang doktor, way bayad ang tampal. Apil na ang First District, patambal nito, way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Nya sa Talisay College, way tuition fee. Sa mayaging duha ka adlaw, tulog adlaw, ang graduation niabot og 1,600 young men and women. Unya ang ilang gidaghanon sa nag-eskwela sa Talisay College. Wow, kalibo 8,000 way bayad. Ang mga ginikanan sa graduation naghilaks kalipay. Dinis ka goal kay ilang na tampo mao gyud taon ang plite o baon sa mga bata. Unya yes. Ang action agad sa mayor. Ang mga biktima sa Bagyo Pino o gatong ang mga biktima sa sunog daghan kayo gitabangan tayo ni Samsam Golias ya kas para mga bakod sila pag-usap ug giabagan sa siya yang kapikas Ria Congresswoman Golias tabangan siya ug di ay ang gidaghanon sa mga bata nga biktima sa sunog ug bagyo ang tanan lang ng mga school supplies hurot ug ang mayor ni hatag sa 55,000 mga batanon mga bata sa kining primary o elementary 55,000 o daghan kayo ang school supplies nga gipada aron pagtabang kanila kini ang palipay kini ang pasalamat sa mga Talisayno ngadto ni Mayor Samsam Golias ang Dios magapadalangin. Maigsoon hiyaptan tas panahon. Salamat kayo. Balik ta sa studio. DYRF Radio Puerta. Ang Diyos magapanalangin ka nato.